Mga kapuso, gihinumdum nato karong adlaw ang pagkamatay ni Gat Jose Rizal nga giila isip atong pambansang bayani. Og subay niini atong makauban si Ma'am Sofia Bagolbok, ang officer in charge sa Rizal Shrine sa Dapitan City, aron tagaan kita og ideya sa legasiya, inspirasyon ug pagtulun-an ni Rizal sa syudad nga nahimo niyang Pinoy-anan una sa mipanaw. Ma'am Sofia, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag, okay ra pod. Karong adlaw atong i-commemorate tuod ang 124 years nga martyrdom ni Rizal dito sa Luneta. Ma'am, unsa ba ang mga legasiya ni Dr. Jose Rizal sa Dapitan City ug nagpadayon ba kini hangtod sa karon? Una, ang Punto del Desembarco nga naa mahimutang sa Santa Cruz Beach kung diin siya ni dunggo sa iyang pag-abot gikan sa Manila. Kaniadtong July 17, 1892. Kay si Rizal wala gyud ni balibad sa pagwapo sa among plaza. Kana karong plaza nga inyong makita karon, mao kana ang plaza nga sa panahon gihapon sa pag-abot ni Rizal diri. So, sa southeastern portion of the plaza, makita nato ang relief map of Mindanao nga gihimo ni Rizal. Mona, and another thing, ang ang kabilin mao kini dinhi sa Rizal Shrine. Ma'am, unsa sab ang simbolismo sa Rizal Park and Shrine sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal? Dinhi nimo makita kung giunsa niya pag-spend ang 3 ka tuig o 4 ka bulan sa iyang pagka-exile diri sa Dapitan. Karon ang Rizal Shrine kundiin nahibutang ang museo ni Jose Rizal sa Dapitan, napalit niya ang 16-hectare tract of land in the amount of 18 pesos at the time. Gi-focus gyud sa National Historical Commission kining niag yung dinhi sa Ubos Dapit na portion nga diin makita nato ang mga different houses na naa siya yung mga purposes para sa maong mga houses. Naay Casa Quadrada, mao to iyang pupils dormitory. Dayon naapay Casa Redonda, octagonal house na siya. Diha siya mag-entertain sa iyang mga pasyente. Dayon diha pod unang nagpuyo sila ni Josephine Bracken pag-abot nila diri sa Dapitan. Dayon naapod siya mga 2 small hospital houses nga inyong makita sulod sa shrine nga diha una na siya gihimo para pag kay ang iyang mga nephews ni bisita sa iya diri gihimo unta nga tea houses, and then doon na pay pinaka-residence niya. Diya siya nagpuyo, kauban sa iyang mga igsuon, mga nephews, nieces nga, o sa iyang mother po nga ni bisita sa iya diri sa Dapitan. Ma'am, sa museo ni Rizal, unsa ba nga mga memorabilia ang atong makita dinha? Atong makita ang original nga clothes, dayon na ay original po niya nga table of blackboard nga iya anang gigamit samtang siya nagtudlo sa iyang mga estudyante sa Dapitan. Dayon, ato po makita ang sculptural works niya na diha. Dayon karon gi-modernize naman ang ato ang museum na nato yung mga interactive touchscreen nga monitor. Naapod tay e-learning room, naapoy usa ka room kundiin gipakita ang Road to Martyrdom. Ma'am, unsa ba mga programang gilusad sa LGU sa Dapitan uban ang National Historical Commission aron hantod sa karon mapatigbabaw gihapon ug padayong maila ang kasaysayan sa kabayanihan ni Jose Rizal? Aduna gyud akong gikatabang diri sa ilabi na sa maintenance, sa cleanliness sa surroundings. And mo suporta po din sila once nga naay like karong Rizal Day. Ana po na sila yung mga dako pong gitabang pagsuporta para mahimong successful ang pag-commemorate sa martyrdom ni Rizal. Especially po ang birthday ug unsa pang mga important dates labi na sa iyang pag-abot diri sa
sa Dapitan sa July 17, 1892. Among fiesta diri sa Dapitan is July 25. So, a week-long celebration or a month-long celebration for that, including na ang Bahin kang Rizal. Dagan kang salamat, Ma'am Sofia, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, Ma'am. Stay safe pud kamo kay napagibihapon ta sa pandemya. Mayong adlaw o mabungahong pagsaulog, pag-commemorate sa atong nasud ng bayani. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.